May pailaom sa training ang ika batch sa mga aplikante sa livelihood package ubus sa High Priority Bus System Project sa Davao City LGU. Binipisaryo niini ang mga PUJ driver o operator nga maapektuhan sa pagpatuman sa HPBS. Ani ang report? Kapin ka mga kabanay o representante sa PUJ drivers ug operators sa Davao City nga maapektuhan sa High Priority Bus System o HPBS Project ang misalmot sa basic business management training nga gipahigayon sa SIR Matina Phase 2 Covered Court kaganinang buntaga. Sila ang naglangkob sa batch 13 nga mipili sa livelihood package nga usa sa mga non-financial assistance nga gihanyag ubo sa social development program sa HPBS project. Sumala ni Davao City LGU Special Project in Charge o PCUP Commissioner Norman Baloro Importante ang mga orientation aron magiyahan ang mga benepisaryo sa panginabuhian ng buot nilang sudlan. We are trying to help them to become entrepreneurs. Mas maayo man good ang usa ka tao na orient sa o sa og knowledge on what things to do sa kwarta because the how even how little the amount is kung kabaluk ka usa nimo mo paggasto if you have the direction kung usa nimo mo paggasto ta nga naay Pagkauman sa training o validation, hatagan sila og livelihood package nga magkantidad o 10,000 pesos. Pwede silang magtukod og bugasan, i e load station o sari-sari store. Usa si Reina Almonte sa mga may partisipar sa training alang sa iyang bana nga lapas na pulo katuig na nga jeepney driver. Suportado, sumala pa nila ang HPBS o botsab nilang mapalambo ang ayudang gialokar sa LGU. Okay lang kung mo na na ang gi-declare sa mo pang face out ang mga mga multi cab. Daw, daw, Dawat da, na lang namo. Makatabang pud siya kay mawa. Putak ka balok may nga ihatag. Mo ni join ko aning nga seminar. Dunay lima ka mga non-financial assistance nga kapilian ang mga piktadong PUJ driver ug operator sa HPBS gawas pa kana sa financial assistance nga ilang dawaton gikan sa LGU. Padayon sa bang pagdawat ug aplikasyon alang sa moong mga assistance. Target nga himuong fully operational ang HPBS sa tuig 2023. Ubos sa moong programa kapin 1000 ka mga bus ang i sa tingwang mahimong moderno, luwas ug paspas ang matang sa transportasyon sa Davao City